Guys, wa man tayo sudan. Nguha lang tagkasuan ning kuan, kabakawan. Now, soso, daghan sudan na ni libre na ni tunuan oy. Suso. Ore. Ay mga tari. Suso. So, now, daghan sila diri, guys. Sana dol. Mo ni yung gitawag nila suso mo daw ni. Sihi. Oh, sihi di kuroy, sihi. Sihi. Dili ehe. Sihi. Sihi. Manguha daw sila ni. Sihi ning uban ako. Sihi. Umang mo siya na dol, lagot. Oh, umang gidi ay. O, to pa si Idol Jimar po ito, kakut-kuot ha, talaga sa tanawa. Amo na itong tirada karon magsudan-sudan na tayo nanig sihi mo kuno ni. Sihi ba sihi? Og sa suba ni mo ni usaba. Oh, saba kuno gisuba pa, kay dagat man sa Dagat man ni suso. suso. No, guys, oh. Ha? Ang uban, ni abi may og dili. Umang mo di ay mo ni umang musuod jud balayan. Okay. Nguha kita ni. Kuha kayo oy. Guys, oh, daghan ari. Oh, pilit-pilit na sila oy. Oh, guys, mo ni gitawag nila og gay, tagak man. Umbak man. Mo ni gitawag nila daw suso. Suso. Og sihi. Oh, sihi din siya. Aso ko na dol. No. Suso. Og sa kuan ni sa suba ni mo ni tawag og usaba. Dagat man ni sihi. Sihi. Nguha na tani oh, daghan na ni oh. Sihi. Saan na pagluto dol? Tunuan na to ni. Si ito no. Kanang lubi. Ha? Lubi. Agod? No, daghan na kay na libre na nasudag pa ni hapon oy. Ito daghan na lagi dol. Daghan oy. Saan na pagkuan dol? Saan na pagkaon? Ah, lugiton. Supo. Supsupon. Oh guys, mo ni oh daghan kay siya nakuha. Anaon ni pagkaon oh. Supsupon, tunuan. Oh daghan kay guys oh. Libre na. Tunuan kuno ni. Din aba. Ayos kayo. Tamis pag sabaw day. Sa mo matunuan ni. Tamis kayo. Ni ingka ibo ka? Ah, pangayo.